So sa mga nangutana no sa itong ihatag sa ato ang mga diol, so bag-on na arrive nga mga chicks or mga tawag na tong mga baby pullets. So kanira tong ihatag guys. Progastro Gold. Gastro Gold. Barato rin siya guys, mapalit rin siya nato diri sa atong basket. Napod sa comment section ato ibutang gadto. So man siya Progastro Gold. Ato na siyang gipili or mo na siya tong gikuan sukad pa pag masugod na to, mo na atong gigamit Progastro. So before is Progastro Plus, na kani is nag-improve ta into Progastro Gold. Tungod kay ihang content ani makapa-improve sa feed conversion ratio. So mas paspas yang tubo, kunya mas pa enhance or mapakuan niya atin niya ang higher nga average daily gain weight. So kung pwede siya ni sa broiler, magapataas ni siya sa pagtubo o dali ang iyang tubo o dako ang iyang timbang. So minimize pud da sa ihang kuan, ihang mga sakit-sakit. Then ang ihang kuan, ihang output or ihang hugaw nila dili baho. So mao na tong gigamit guys, Progastro Gold. So ang paggamit ani sa usa ka galon, duha ka taklob ani or 30 ml ang gamiton. So mao ni siya guys, mao ni siya itong ikuan kay ibutang ay nga tuang pederer is waterer is kuan naman 1.5 ni siya liter. So simi na to 1 cup ra na siya. Salamat guys sa pagtan-aw mga ka-farmer, mga ka-idol og happy farming.